Maayong buntag, kapamilya. Karong adlaw, adlaw Lunes, Hunyo 22, 2020. Ang Ebanghelyo nagpahinumdum kanato sa usa ka importanteng butang sa atong pagkakristuhanon, ang atong paghukom sa usa-usa. Dali kitang makakita sa sayop sa uban. Dali kitang makapanaway sa uban. Dali kitang makapanaod sa uban. Apan kung ang uban na gani, mao'y manaway nato, dali sa kitang masuko. Mubalos, magdumot. Mag-ampo kita. Lagi tumamahan, tabangi kami sa kanunay na mudawat sa kahuyangan sa matag-usa ka namo. Walay usa namo nga perpekto Ginoo sama kanimo, apan kami naningkabot ni ini matag-adlaw. Busa, tudlui kami pagka mahigugmaon, mapausanon, ug mapasayloon aron kami magbigay sa paghukom sa among busag-usa. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Langin ang Ginoo kaninyo, inyong pangamalayo, inyong pamilya, ipalayo kamo sa kadaot o mga dautan sa ngalan sa mga tiyanat o sa Espiritu Santo. Amen. Usa ka malipayon nga kabuntagon mga kapamilya nining beautiful Monday morning! June 22, kumusta, Phoebe? June 22 na, TV. Second Monday before tamag... Sa to? Before tamag July? Sakto na? Napatay na yung Monday. Yes. Diba? Inana, naka-confused ang ato ang date and time pero mga panahon na. Pero mga kapamilya, it's still a very beautiful and sunny Monday, ha? So, maayong buntag sa tanan. Unsa ba ang pamahaw sa itong mga kapamilya karon? Pero atong panginaot, maayo gihapon ang kahintang sa panglawas sa tanan nato mga kapamilya, luwas sa bisan unsa mang matang sa sakit, mapa-COVID-19 man or unsa pa man. Og syempre shout out sab sa atong mga amahan at TV nga nagsuulog sa Father's Day kagahapon, giunsa ba pag-celebrar sa atong mga pamilya at TV, labi na wala may restaurants karon. Unsa man nagpa-deliver na lang ba sila sa ilang mga tagsa-tagsa panimay, so unsa may mga pakulo na ilang gibuhat karong quarantine Father's Day kahapon. Ako ba, Phoebe, na sila special nga mga setup sa ilang mga panimay gawa siguro sa pag-deliver ang mga mama o ang mga anak ni Baos, pagpakita sa ilahang gugma at sa ilang mga mahan, pinagi sa pagluto, pag-set kuan siguro ka ng pang-dinner and anything na ilahang nahuna-hunaan para sa pag-celebrate sa Father's Day. Busa, Phoebe, atong gi pangumusta kagahapong adlawa ang mga anak. Kung giunsa nila o unsao nila pagpasalamat ang ilang mga amahan. Busa, sa ato ang mga kapamilya online na sila yung mga gipa-ambit sab na mga greetings o mga shout-out para sa ilang mga amahan. Sama pananglitan, TV? Ni Kaiser John Fuentes at TV. Ingon siya, ganahan niya maparayag ang iyahang pagmahal karong Father's Day ngadto sa iyahang Mama at TV nga mao'y nagpadako sa ilahang duha sa ihang kaluha sukad pa ni atong bata pa sila. Mapasalamaton kaayo siya nga bisan sa kalisod silang kinabuhi, nakapaiskwela ang iyang inahan kanila o she was able to provide the basic needs sa ilahang pamilya. Muna gitawag Pib o inatay. Ina and tatay. Tatay, correct. Oh. Happy Father's Day sa iyang Mama Lolet. Happy Father's Day, Mama and Papa Lolet. Oh, siya ang nagsilbing amahan sa sila panimay. Ug syempre at TV, naka din ha. Yes, ato ang kapamilya, si Angie Romero Aparicio, adonin suki. Kaya wa naman kuno siya ay Papa, mo iyang i-shout out ug Happy Father's Day ang iyahang hubby, si Engineer yes. Alex Aparicio, nga mausay daddy sa duha ka anak nga sila si Bea ug si Vince Aparicio. And kinsa pa TV si RP John Rivas. Yes, happy Father's Day siyang papa.
Matod pa ni RP, salamat sa tanang kaayo o pagsakripisyo sukad-sukad hantod karon ni dako na sila. Naagihapon ka, nagpaluyo o anda maminaw sa among mga gipang pangayo. Hinaot ko pa nga padayon pakas pagkabuutan ni Mobisan pa man nga naa or naa mitanan sa probinsya. Amping diha pa, I miss you. See you soon. God bless. And ni John Mark Rodis, Happy Father's Day sa akong papa nga always jud mi. Niya gipangga bisa na ara siya sabay nga andam jud mi niya mo andam mi niya mo sakripinasto pagmata niya og pagatiman sa among mga buluhaton sa balay. Happy Father's Day and I love you. And si Centavos TV, Centavos yung pangalan sa Facebook. Salamat pa sa kinabuhi nga among na-experience karon ug salamat sa mga igsuon nga imuhang nahatag sad. Hinaot pa unta nga tagaan pa ka og daghan pang himsog or himsog nga panglawas. Junjun Utera Tansyo, Happy Father's Day sa akong papa nga naana sa heaven. Oy, Happy Father's Day in heaven, Ipapa Terio. Grabe na nako kami nga nimo. Good, sorry kayo nga wala ko katambong sa pagamatay nimo kay dito ko sa Saudi pero kay bao gyud ka unsa tika ka love. I love you Papa Terio. Uy, og sa ato mga OFW at TV na naay plano mo uli karong panahon na unta karong buwana mo celebrate unta sa ilahang mga pamilya. Wala na kauli tungod sa nahitabo karon sa COVID-19 ang ato ang greetings kanila at TV and hopefully bisan sa gamay mga pamaagi mapa-online man or asa man ang mga medium pwede nato mapakita ang ato ang mga programa para pod maka-feel sa laban na they're always at home. Nagihapon sila essence of being here sa kung asa man ang ilhang mga panimay din sa Subo. So shout out sa ato ang mga kapamilyang OFW. And of course, sa TV katong tanan at TV na wala nakakuyog si ilhang mga amahan tungod lagi wala tay means to travel karong mga panahon na asa man ang ilang mga amahan karon wala sila nakakuyog sa Father's Day. Hinauton ta sa tanang mga papa din ha himsog ilhang panglawas mao man ay importante karon at TV bisan nalayo ta sa ato mga pamilya na uban din ha nalayo sila mga pamilya ang importante nalayo ta sa mga sakit o himsog ang atong panglawas diba TV long distance relationship TV ang ato mga amahan ilabi na ang mga OFW nga natanggong siguro sa bisan asa silang dapit sa nasod kuna sila makayo ang mga natanggong wa pa nakauli tungod sa limited sa transportasyon. So with technology, although lahi ra kaayo Phoebe, ang kana bitaw ang imuhang feel nga naka physically present ka rather than having online or bisan unsa nga means of communication. Lahi ra gyud nang imuhang makita, personal magka istoryahan ay personal, makikap nimo, magakos nimo etc. But nevertheless, mapakita gihapon nato ang ilahang or ang atong pagmahal, ang atong pag take care sa ato ang mga ginikanan, especially sa ato ang mga papa, through whatever means of communication. Although, doon na sa uban nga mga anak, pwede nga ni shout out o, ayaw na ko rin pagsigigyaw-yaw. Pero kana, sawali sa Abdiman Senior Tan kagahapon, pwede ba? Natural, o kung ano siya, pack na siya, nga dili tanan, nindot nga klase sa kinabuhi or matiming taong usa ka amahan nga responsable. But we have what man siguro sila naka panag-inan o wa nakahatag og nindot nga pag-amuma o paghigugma nga nimo. But the fact nga nahatagan ka sa kinabuhi through them, so angay lang gyapon na nato nga ipasalamat ngadto nila kay ang tanan nganong naa ni sa kalibutan naatay katuyuan ubon sa man nga matang sa katuyuan mo na ato ang i-discover sa ato ang kaugalingon and once ato na nang mahibaw at so we'll make use of it and do good and be the best of it diba especially at TV karong mga panahon na nakasinati o grabing mga challenges ang atong mga amahan na ay uban na dili malikayan na wag tangan sila ang mga trabaho ang atong pagsaludo nila at TV kay this is not an easy time
lisod ang kinabuhi karon, pero kay bawta na ang ato mga amahan padayon gihapon sila sa pagpangita og mga pamaagi. Unsa may bisan unsang mga pamaagi aron ilang mahatagan gihapon ilang pamilya sa ilang mga panginahanglan. So dinha ta believe sa ato ang mga amahan at TV na bisan unsang mga kalisdanan andam sila mubangon alang sila mga pamilya, di ba? Busa, dunay mga amahan nga nagtan-aw ron dinhi sa maayong buntag sa pamilya online. Yes. Ato silang i-greet og i-shout out. Good morning ni Wilson Revilla og ni Maria Gemma Brown. Mm-hmm. Wow, nasa sa Berkeley ron sa Berkeley, California. Hello! Yes, at TV. Og syempre good nasa teka pamilya nasa from Talisay City at TV Mares Garcia og si Sir Toti Cañete Celestial, maayong buntag, og Hanjo Ekar Ikarg, ang pangalan niya sa Facebook, maayong buntag sa tanang mga kapamilya natong nangaon. O syempre, Ate V, kagahapon, wala lang natong dili lang ang Father's Day atong giselebrar, but nahimong mas espesyal ang atong pagselebrar sa adlaw sa atong mga amahan, kay kagahapon, sab, nahitabo ang gitawag nato na summer solstice og ang annular solar eclipse kung gitawag nato o ring of fire. Mahitabo ang solar eclipse kung ang buwan moagi sa tunga sa kalibutan o sa adlaw o maglinya kining tulo. Maong matabunan sa buwan ang adlaw. Apan sa annular solar eclipse, lahi ang mahitabo. Dili tibuok adlaw ang matabunan, hinungdan nga mutumaw ang gitawag nga ring of fire. Dinhi sa nasud, may labing nindot nga view sa solar eclipse or sa annular solar eclipse dito sa Luzon. Nagsugod kini alas 3 sa hapon kagahapon. Ug ang maximum eclipse kun ang peak ini na sa alas 4:22 ug natapos sa alas 5:31. Gidugangan pa kini sa summer solstice kun ang labing taas nga adlaw sa tibuok tuig. Wa ta kabaw, I don't know if nakamatikod ang ato mga kapamilya kagahapon, pero pretty bang taas sa ato ang adlaw kagahapon even at 6 o'clock at ibit hayag gihapon. So sa orasa ang sunset kagahapon? I'm not really sure unsa na sa orasa, but karong mga panahon na naanata sa itong mga panimay, nihit na kayo ito makakita ba na unsay orasa ang sunrise, unsay orasa na ang sunset. Pero kagahapon, hitabo ang summer solstice. So once na... Okay, nakamatikod ko, Phoebe, last week, mga alasay, 6:01, 6:02, mauna ang sunset. Wala lang na ako natanaw karon kaya na ako ikuwanan na kanaon sa orasa ang sunset. So, kung the longest day, kagahapon, so probably naana sa mga 6:05. Yes. Siguro, mauna yung labing taas. Or 6:10. 6:10. Siguro, kana mao'y pinakataas. So, maunang makakita ka, hayag pa man gihapon ang alasay sa DE. Not the usual nga alasay na pwede nang itinita. Pero, kagahapon, mauto ang longest day unya na sinati pag yun na to ang annular solar eclipse. So, usa na sa mga phenomenon nga usahay atong mataligam-an, PD, kay gawas nga lockdown, murag na arakasun sa imuhang panimay, kung dili ka mag tanaw sa uban nga mga dili ka well-informed or ang imuhang mga information limited ra, so ma-miss ni mo ang pipila sa mga natural phenomenon nga dapat nato makita kay tagsara na nga mahitabo. Kanapod kon mahiligon ka din ang dapita, PD. Karong buntag sa News Patrol, Mayor San Shimura sa Daan Bantayan nagpositibo sa COVID-19. Rerouting gipatuman sa dakbayan sa Sugbo sugod karong adlawa, napug-usa ka daan giseraduan. Uyuan ug pag-umangkon nga nanguykoy ug ba sa Barangay Talamban namatay sa pagdahili sa yuta. 50 ka locally stranded individual nga nibiyahe gikan sa Cebu City wa pa ka nauga sa barko sa Pantalan sa Iloilo tungod sa travel ban. Uyuan og pag-umangkon nga nanguykoy og bus patay diang nidahili ang yuta sa sitio Ilaya sa Barangay Talamban sa Rakbayan sa Sugbo. Gila mga namatay nga silang
Rami Kadampog, 29 anyos, kamaong uyuan og iyang 17 anyos nga pag-umangkon niya si Jerwin. Mato ni Barangay Captain Dario Arcilla, nag-gout og bas ang uyuan og pag-umangkon mga 15 metros gikan sa sapa. Mato ni Captain Arcilla, nga gipalad man pa sa duwang ilang gikout nga tunnel iyang nahugdo kini pasado alas 9 sa buntag. Gibaraba ng 20 katiil ang giladmon sa nakout nga yuta. Duha ka backhoe sa usa ka construction company ang gigamit sa pagpangita sa duha nga natabunan. Mingon si Captain Arcilla nga nahimutang luyo sa usa ka subdivision ang gikout nga yuta sa duha. Nagpositibo sa COVID-19 si Daan Bantayan Mayor San Shimura. Gipaibaw kini ni Mayor Shimura pinaagi sa Facebook account sa Daan Bantayan LGU. Mato ni Mayor Shimura, gidanggas siya ni atong nagparapid test siya. Mao ni hinungdan ni atong Hunyo 15 apan negatibo siya ang resulta sa iyang rapid test. Nagpadayon siya sa iyang trabaho sa munisipyo hangtod sa Hunyo 16. Pagka Hunyo 17, nitambong siya sa tigom sa mga mayor sa Kapitolyo. Dugang ni Mayor Shimura, nagpakonsulta siya doktor pagka Hunyo 18 tungod sa hilanat o pag-ubo. Dihara siya nagpahuway sa ilang bahay sa Mandawi City. Nagpa-swab test siya pagka Hunyo 20 o gahapon nigawas ang resulta nga positibo siya sa COVID-19. Nagpatuman karon og rerouting ang Cebu City Transportation Office sa pipila ka mga daan sa rakbayan sa Subo na pug-usa ka mga dalan ang ilang gisiraduan. Apektado ang Kaohsiung Street, Juan Luna Avenue, 3rd Avenue, General Maximum Avenue, Commerce Street, T. Padilla Extension, V. Soto Street, Palma Street, kabahin sa S. Osmeña Avenue, Maritima, ug sa N. Bacalso Avenue. Ang mamumpadong sa Lapu-Lapu City ug Mandawi City, kinahanglang muagi sa tunnel sa SRP, paingon sa S. Osmeña. Ang mga mupaingon sa rakbayan sa Subo, gikan sa Bagatan, muagi na sa SRP U-turn slot sa FV Steel, sa Mambaling o kaha sa MC Briones paingon sa destinasyon. Muagi sab sa tunnel sa SRP ang mga mupaingon sa rakbayan sa Talisay o sa ubang dapit sa Bagatang Subo. Ang mga sakyanan nga paingon sa Cebu City o nagsubay sa Uwano Avenue o Serheng Osmeña Avenue, mahimong musud sa kabahog paingon sa ilang destinasyon. Ipatuma na maong kausaban hangtod nga epektibong enhanced community quarantine sa rakbayan sa Subo. Gipatuman sab sa Department of Interior and Local Government ang temporaryong travel ban alang ni sa mga local stranded individual nga musud og gawas sa rakbayan sa Subo. Kini tungod gipatuman sab ang enhanced community quarantine sa rakbayan sa Subo. Sa advisory sa DILG, gipatuman sab dayon sa Coast Guard sa District Central Visayas ug sa ubang mga rehiyon wa hinoy pagdili sa mga biyahe alang sa mga cargo vessel. Dito sa Iloilo City, 55 ka LSI nga sakay og barko gikan sa Cebu City ang wa tungti nga manaog sa barko. Kinitungod sa temporary travel ban nga gimando sa DILG alang sa mga locally stranded individual gikan og paingon sa Cebu City. Ubus na sa general community quarantine sugod karong adlawa ang dakbayan sa Talisay kinamoy gipaibaw ni Mayor Samsam Gulyas. Mato ni Mayor Gulyas na dawat na niyang resolusyon gikan sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases na nagbalik sa klasifikasyon sa Talisay City ngadto sa GCQ gikan sa Modified Enhanced Community Quarantine. Apan gitataw ni Mayor Gulyas nga bisag GCQ na ang dakbayan, dili kini rason nga magsuroy-suroy na ang publiko. Una ini ni padayag si Gulyas nga istrikto nilang ipatuman ang paglihok sa non-workers ug non-essential ubos sa GCQ. Mato ni Gulyas, iyang gipaabot nga mudaghan pa mga kaso sa COVID-19 tungod sa contact tracing nga gihimo. Nanawagan si Gulyas sa kooperasyon sa tanan aron mulampos ang kampanya batok sa COVID-19. Samtang nakarehistro sab og 48 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Subo, napugduha ang naka-recover og dunay wow ka mga namatay. Sa report sa Cebu City Health Department, may napug-usa ka naka-recover gikan sa Barangay Labangon ug usa gikan sa Barangay Tisa. Wa kaabot og 50 ang bag-ong kaso. Ang wawa namatay gikan sa Basak sa Nicolas, Kambuthaw, Hipodromo, Inayawan, Lahug, Mambaling ug Tisa. Miabot na sa 81 ang namatay, may 2,241 ang mga aktibong kaso o 2,104 ang nakarecover.
may aumento na sab sa presyo sa mga produktong petrolyo nga ipatuman ang mga oil companies sugod ugma. Gibarbana nga 65 centavos ngadto sa 75 centavos matag litro ang aumento sa presyo sa gasolina ug diesel ug 20 ngadto sa 30 centavos matag litro sa presyo sa kerosene. Ikapito na kini nga sunod-sunod nga semana nga dunay usbaw sa presyo sa lana. Gikali sa mga Filipino community dito sa Zurich, Switzerland, ang pagbukas na sa simbahan alang sa misa. Kini ang labing unang pagpahigayon sa misa human sa tulo ka buwan nga lockdown. Limitado gihapon ang mga tao nga makatambong sa misa ngunit sa istrikto nga pagpatuman sa safety protocols. Atong kapamilya nga si Bambi Vivares, mupakita nato kung diyon sa nila pagpahigayon o pagselebrar ang Santos nga Misa dito sa Zurich, Switzerland. Mga higala, ania kita karon sa Maria Lourdes Parish aron i-celebrate nato ang first mass gikan sa lockdown. Og dinhi sa Switzerland malipayon ang Filipino Catholic Mission pinanguluhan ni Father Tony Inerio kay magmisa na gyud finally after 3 months of lockdown. 2 seats apart gyud ang distansya. Kada lingkuranan, 2 seats apart. Bisan hantod na maabot sa altar. O dinhi sa entrada pa lang, naanay hand sanitizer ang di-provide para mo limpyo ang mga manimbahay sa di pa magsugod ang misa. Ate, ano yung reaction mo ngayon na bumalik na tayo sa first mass? First mass, syempre, happy kami kasi makakapag-serve uli kami dito sa parish na to. Nasa Sebac Church, Maria Lourdes. At isa pa yung nagkita-kita uli kami after... Tayo. Kasi yung almost 2 months or 3 months, malaking bagay para sa amin na nagkikita-kita kami kasi parang outlet na rin namin. Grasya sa Diyos ka nagkita-kita tanay. Makapag-share sa kanta, sa choir, sa distancing. Ati B, ano yung ginawa mo? Bakit ka nag-gloves? Ano ang preparation yan? For hygienic purposes. Because we are serving with the people. There are so many people here. And for hygienic purposes, we have to take special precautions. So I have to wear mask and pair of gloves. For the benefits for all of us. Not only for me, but for all the church goers. Malipayon, may kayong... balik na mi og serbisyo sa atong simbahan kay dugay na king gahinam-hinam og sa pagsimba pagserbisyo sa atong mga kahigalaan o katawan. Atong angayan kita puntanan mahimong conscious atong kaugalingon nga atong protektahan ang atong kaugalingon ug ang uban. Yes. Dili kini sayon ug dili unta kini tan-aon sa uban nga lisod apan mauni pagkakaroon ang bunga sa COVID-19 sa tuwa nga kinahanglan natong protektahan ang atong kaugalingon ug ang uban. Kini ninyong higala si Bambi Vivares dinhi sa Zurich, Switzerland. Daghang salamat. Baby, atong i-shoutout ang atong mga kapamilya nga nagtan-aw ron diri sa Maayong Buntag Kapamilya Online. Atong kapamilya nga si Sine Felipe. Ato ning kapamilya Philip. Kani ako. Si Philip. Si Philip Lapinid. Lapinid. Ang butas. Yes. I think California siya. Oh, yeah. Yes. So, California, US. But walang hukaybaw asa yung kapita. Somewhere and there. Bourbon Minyoza, Maayong Buntag nimo. Ni Gestoni Sosyas.
Yes. Ni Jerome Echevarri. Hello. Hello. Og si Ma'am Leonie Ruiz na nagpa-shoutout sab sa tanang mga teachers sa Marie Ernestine School facing the new normal in teaching. Pero ingon siya, kaya natin to. Of course! Kaya-kaya natin to. Nabi, uban yun nga mga ginikanan, Fib, na nag-worry with the new norms sa edusyon. Okay. Ngatoy usa ka papa nga na-interview atong kapamilya nga si Aiza Layagi. Ito ni sa North. Ang iyaha, Fib, baka nang kuan gani touching kayo. Ang iyahang worry is how could he be a part of the education sa iyahang anak? Nga siya gani ko na mismo, nag-uwang siya sa edukasyon. Itandi sa iyang mga anak nga. Kanang mga bright man iyang mga anak, Fib. So, nag-worry siya nga, ito kaya ako matudlo sa akong mga anak, no? Wala man ko katiwa sa pag-eskwela. Pero maunay nindot, Fib, kay community-based karon ang atuang sistema sa edukasyon. So, ang uban nga mga silingan, nga kanang, di ba, makatabang, naitaas ng edukasyon, makatabang sila. Pero sakto ka, TV, medyo nawala nindot ang audio. Pero at least yes go. Pero katuyo mo ang giingon ba community based way of teaching lahi na gini siya. This is totally going to be a new teaching experience especially sa ato ang mga tinun-an. Lahi na ang ato ang masinati na mga learnings. And then dili na pareha sa kaya ito pero this is one way of adapting to the changes manggod na nahitabo karon ba. So we have to carefully study kay dili man ta pwede musong lang sa usa ka mga pag-usab kung wala tay further study sa maong pamaagi ba. So I hope na ato ning matun-an pagmaayo kay lahi na baya ni dili na baya ni atong mga naanda na personal teaching sa atong mga maestra and karon pag yung mga panahon na din mismo sa ato sa Pilipinas lisod ang ato ang internet connection or naasab tay mga ansanay limitations kumbaga so ato kanin dapat tun-an gid at TV para dili mapugngan nato ang ato ang mga tinun-an sa paghatag uga knowledge kanila. Si Philip Defib to us sa South Dakota. So, good morning. Good morning. And Jacob Ompad, pa-shoutout kunod sila din sa Vilpal 1 sa Minglanilla, Cebu. Oy. Roxy Labrado, good morning. Og sa... Good morning. Uban pa nato ang mga kapamilya ka din ako mabasa. Si Sherong Ye. Kisa pa man, Imoha TV. Si Elizabeth Kagaanan, good morning. Manaman ni si Ma'am Maria Gemma Brown, di ba? Taga Berkeley, California. Yes. Nakita ni na to. Mercy Lauranilla. Si Hanjo Icarg. Oo. Hanjo Icarg. James C. Lopez. Kanimang, uy, ang ako, ang ate, nagtanaw. All the way from General Santos. Yes. Good morning. Stephanie Animas. Good morning. Is watching good. Bago lang siya, badong natamahuman. Bago lang siya nakakita. Diba? Jinky Elum sa Canlaon City. Canlaon sa Negros. Occidental pa ba ni? Occidental na ang Canlaon yes. Or Oriental? Or Rag Occident. I'm not really sure. Pero naka-add to me kay naki-fiesta mi. Nakalimot kung sa'y tawag at ilang fiesta. Uy. Kasi naki-fiesta mi at one time din na sa Canlaon. Sa Iloa Jinx si Phoebe kay nakalimot siya. Dugay na kay to. Mga 7 years ago. Happy 29th wedding anniversary nila ni asa to? LV Abelia. Wow. Og ni Delphine, happy 29th wedding anniversary. Unya grand guest to Nyakaw. So, sa tanan nato nga mga kapamilya online, daghan kayo salamat sa inyong kanunay nga pag sunod din sa inyong kinaham nga kasaw matag buntag kini ang Mayong Buntag Kapamilya.